Hello, good evening, everyone. Welcome to our bedtime devotional for girls. So, ano na po ta sa day 319 sa ato ang devotional. So, karon it's a Friday. So, December 13. So, Friday the 13th. So, sa Friday, December 13, 2024. O karon ang ato ang topic is about be hopeful. Ang word na diri sa Hebrews chapter 6 verse 19 nga nag-ingon, we have this hope as an anchor for our lives, safe and secure. It enters the inner sanctuary behind the curtain. So sa Bisaya pa, gihuptan nato kining paglauma ingon nga angkla sa atong kinabuhi. Siguro kini og kasaligan milahis kini sa tabil sa langit nung templo sa kinasulurang alampuanan. So let us pray. Father God in heaven, Lord, we glorify your name. Ikaw among Ginoo, Lord God. Ikaw, Lord God, among paglaom, Lord God. Ikaw amo ang living hope, Lord God. Ngano kami nagatuo diha o nagapadayon sa amo ang magsalig diha kanimo. Kay kami nagalaom sa imong mga saad, Lord, nga imong kining pagkatumanon sa sakto nga panahon. Lord, nga kami og kapasiluan sa mga kalapasan, sa mga kasalanan, Lord God. Ikaw magalimpyo sa mga kasing-kasing, Lord, ug ikaw magabago sa mga nahuna, nga kami mahimong sama ni Kristo, Lord God, sa iyang kinaiyahan. Aron kami angayan sa imong mga saad, nga imong giandam, dinhi kanamo. Lord, wala kami mahimong wala ikaw mag-auban ka namo karong gabi una. Puna kami, Lord God, sa imong Espiritu, Lord, sa imong kaalam, kahibalo, Lord God, na makikistorya ka namo pinaagi. Niini nga imong mensahe, Lord God, sa paglaom, Lord God, nga among gihuptan kami nagapadayon sa among pagtuog pagsalig diha kanimo. Lord, wala kami mahimong wala ikaw. Tabangay kami, Lord God. Kaya ang tanang panabang, Lord God, nagagikan mo diha kanimo. Lord, kung isalig kini nga panahon, Lord God, para sa imong kahimayaan. Dalaygon ka, Lord, sa way katapusan sa pangalan ni Jesus. Amen. So, maing gabi, so we have this hope as an anchor for our lives, safe and secure. It enters the inner sanctuary behind the curtain. So, are you a hope-filled person, or a girl or a boy? Hopefully so. So when you stop to think about it, you have lots of reasons to be hopeful. God loves you, your family loves you, and you've got a very bright future ahead of you. So trust God and be hopeful. When you do, you'll be a happier person and God will smile. So, a timely tip, as long as God is in heaven, there's always hope. So don't give up. So every day, so our hope every day sa ato ang pagmata, matag adlaw. So ang kita laom kanunay labi na sa atong pagkatulog. So kita sa atong pagkatulog nagalaom ta nga ang Ginoo wala pa nahuman kanato ug aduna pa siya plano sa matag usa kanato. So we are hopeful every day nga ang Ginoo magatuman sa iyahang saad kanato. So what is our hope in God? So our hope in God is itong iyang gi-promise sa iyang pulong. So kung ang kini nga paglaom nganong kita padayon ta nga nagatuo diha sa Ginoo, nagatuo kita kang Kristo tungod sa iyang promises, sa iyang promise of may promise sa Ginoo, mao kini ang naghatag kanato og paglaom, the promise of God of eternal life and salvation. So the promise of God nga iya kitang i-redeem, iya kitang tagaan og eternal life, og tagaan kita niya og heavenly inheritance dito sa langit, So mao kini nga matag adlaw kita ang ato ang pagkinabuhi matag adlaw
nagabase kini sa ato ang paglaom diha sa Ginoo. So kung wala tay paglaom, kung wala ang atong paglaom wala diha sa Ginoo, dali ra gyud ta nga mga ma-disappoint, ma-discourage, mo na nga atong ibutang gyud ang atong paglaom diha sa Ginoo. Tungod kay ang Ginoo maoy nagabuhat, nag-create ka nato. So ang Ginoo nag-unan natong daan. So mao kini nga dapat atong kinabuhi nagasubay sa ihang kabubuton, because God has a plan for each one of us. God nag-una na daan ang Ginoo kanato. Ug mao kini ang gusto sa Ginoo is wala niya gihatag daan kung unsa iyang plano kanato, kung dili gusto sa Ginoo nga mo salig ta sa iyang plano. So mao kini nga tungod kay ang tao by nature rebellious, gusto magbuot, giyaha. Mao ni nga ang kini ang ato ang paglaom sa Ginoo, mo kini ang naghatag kanato og kaisog nga mosalig diha sa Ginoo, moampo sa Ginoo, mobasa sa iyang pulong, magtuon. So mo kini ang paglaom tungod sa atong pagtuo diha sa Ginoo. Mo kini ang naghatag kanato og kadasig matag adlaw nga i-fulfill niya ang iyang mga saad. Kay mao kini ang iyahang promise nga iyahang gibutang sa iyang pulong. So ang promise sa Ginoo nga dili ta niya pasagdan ni biyaan. So mao kini nga ato ibutang ato ang pagsalig, pagtuo ug paglaom diha sa Ginoo. Tungod kay ang Ginoo wala nagpabilin nga patay. Ang Ginoo nabanhaw ug tuwa sa langit. Ug iyang giandam, ingon ni Jesus, iyang giandam ang iyatang giandaman og mga lawak. So kung mahuman na siya andam didto, mobalik siya sa ikaduhang higayon. So mao kini nga while nga nagpaabot ta sa second coming ni Jesus, God is preparing us nga ready ta, andam ta sa iyang second coming. Ang Ginoong Hesus sa iyang pagbalik, dili siya mobalik sama sa katong nga natawo siya pagkabata, kung dili mobalik siya as judge. So kita ginatagaan ta og chance kanunay to change our lives, to be reconciled with God, because sa dihang wala pata sa Ginoo ang atong kinabuhi, nasa kangit-ngit. So wala ta nangita diha sa Ginoo, wala ta nagasubay sa iyahang mga sugo. Wala ta nangita diha sa Ginoo. Ang iyang pulong nagaingon, seek first the kingdom of God and His righteousness, and all these things shall be added unto you. Pangitaon nato ang kalipay diha sa pagtuman sa mga kasuguan sa Ginoo, ug ang Ginoo na ang bahala sa ato ang mga panginahanglan. Ihatag na daan sa Ginoo ang atong mga panginahanglan, needs kanang mga wants, bonus na sa Ginoo kung kita mahimutang obedient diha sa iyahang pulong. So mao kini nga our hope is anchored in Christ. So tungod sa grasya sa Ginoo, tungod sa iyang dakong gugma kanato, gihimo ta niyang matarong pinaagi kang Jesus Christ. So sa wala pa si Jesus sa ato ang kinabuhi, puros ta we are bound for condemnation. We are bound to hell. But because of the love of God, and because ang Ginoo nahigugma pud sa iyang kaugalingon, dili niya gusto nga ang iyang creation, because ang iyang creation mo reflect na sa iya. So mao kini nga the perfect sacrifice to save us, to redeem us from our sins is Jesus Christ. So mao kini kinsa katong mituo og midawat kang Jesus, kitagaan niya og
right to become children of God. So dili tanan tao anak sa Ginoo. Kung kinsa tong mituo og midawat diha kang Jesus Christ, mao kini ang anak, manahimong anak diha sa Ginoo. So sa mga naminaw ni ini nga mensahe, I hope and I pray nga kini maghatag og paglaom kanato tungod kay ang Ginoo dili mamakak. So sa iya ganing sa Hebrews chapter 6 verse 18, so sa atong gibasa is 19 man. So ingon diri mao kini ang duha ka butang nga dili mausab ug ang Dios dili mamakak. Busa kita nga nakabaton og kasiguruhan uban kaniya nadasig pag-ayo sa pagpabilin nga malig-on diha sa paglaom ang gitanyag kanato. So kini ang atong pagtuo diha sa Ginoo nga mao kini ang naghatag kanato nga malig-on ta, nga mahimutang strong nga maski sa ato ang mga naagian nga mga challenges, trials ato ang kinabuhi. Ang Ginoo magkahatag gayud og mga pamaagi nga kita malig-on og mulahutay. Kay kinsa katong mulahutay sa iyang pagtuo mao kini ang mudaog. So mao kini nga kini ato ang kinabuhi nga Kristohanon, dili kini nga kinsay kanang dasig kanunay, kinsay on fire, kun dili kinsa katong mulahutay. Kun dili kay ang mulahutay maoy mudaog, maoy makabaton sa kinabuhi dayon. Mulahutay hangtod sa pagbalik ni Jesus. So God will come, Jesus will come back again. So are we ready? So we should be ready because wala kay balo si Jesus kanos siya pabalik kun diri sa kalibutan. So kinahanglan andam ta kanunay nga ang ato ang kinabuhi anaa sa presensya sa Ginoo. So our hope in God is in it mo ni ang iyahang eternal life and salvation. Og ang ato pong paglaom diha sa Ginoo nga iya hatang guidance kanunay nga naatay spiritual guidance og strength, og ang Ginoo ato pong paglaom sa iyahang promises, sa iyahang pag-provide sa atong mga panginahanglan. Ug ang ato pong paglaom diha sa Ginoo nga iya tang padag-on nga kanunay tang mudaog sa ato ang mga kalisdanan, mga trials, because in God we are victorious. So natay victory diha sa Ginoo. So, sa ato ang mga trials ug challenges sa ato ang kinabuhi, part ni sa ato ang growth, spiritual growth. So wala nagpromise ang Ginoo nga smooth ang life, but God promises that He will be with us until the end of time. So, be always hopeful. God is teaching us, God is reminding us nga atong ibutang ato ang paglaom, ato ang hope diha sa Ginoo. Tungod kay ang Ginoo maoy tinuod gayud nga dapat natong alagaran ato ang tagaan sa ato ang devotion. Ang Ginoo maoy ang iyang saad tinuod og dili gayud kini ug ang Ginoo dili gayud mamakak nga ang iyang saad iya kining i-fulfill, iya kining tumanon sa sakto nga panahon. O kita nga nagatuman sa iyahang kabubuton, kita magalaom, nga kita kanunay magmadaugon, maski bisan pa man sa ato ang mga naagian nga mga kalisdanan. So kung unsa ang ato ang status karon, ato ang kinabuhi, ang Ginoo kanunay nagauban kanato. So angay ta nga magmatinumanon sa iyahang mga kasubuan. Magmatinumanon ta sa ato ang pakigduol diha sa Ginoo
Pinaagi sa ato ang pagtuon, pagbasag, pagtuon sa iyang pulong, sa ato ang mga pag-ampo diha sa Ginoo. Dili na to undangon ang mga pag-ampo, maski short or taas or mubo, kanunay ta nga magaduol diha sa Ginoo. Nga kanunay ta nga naa sa iyang presensya. Tungod kay ang kaaway, kanunay na siya nga nagahulat kanato nga mailog ta sa kamot sa Ginoo. So inaana ta ka precious sa Ginoo kay gusto man ta bawion, kawaton sa kaaway. The thief comes to steal, to kill, and destroy. So mao kini nga kung sa ato ang pagkinabuhi diri nga kalibutan. Aduna tay mga kalisdanan. Dili nato kung kita nagatuon sa pulong sa Ginoo makahibalo ta kung kini lingla sa kaaway or iya kini sa Ginoo. Tungod kay ang Ginoo dili tungod kay ang sa Ginoo aduna kini kalinaw, aduna kini panaghiusa. Kung aduna kini mga panag-away o pag-divide, dili kini iya sa Ginoo. So atong paglaom atong ibutang diha sa Ginoo tungod kay siya ang matuod, buhi siya nga Ginoo, ug siya matinumanon sa iyang mga saad. So to God be all the glory. So let us pray. Father God in heaven, salamat Lord sa imong pulong, sa imong mensahe Lord God, imong gipaabot kanamo karon nga ang among paglaom naa diha kaning pinaagi sa imong grasya, imong gihatag si Jesus to save us from our sins. Nakabaton kami paglaom, Lord God, sa kinabuhing walay katapusan. Lord, tabangi kami, Lord God, nga magmalahotayon kami sa among pagtuo diha kang Kristo. Karon dili kami mahisalaag sa mali nga dalan. Tabangi kami, Lord God, nga insakto nga dalan ang amo ang naagian. Tabangi kami, Lord God, nga kami magmadasigon sa amo ang pagtuon sa imong pulong, nga magmadasigon kami sa among pag-ampo, magmadasigon kami sa pagtuman sa imong kabubuton. Lord, wala kami mahimong wala ikaw. Dili kami maka fully surrender sa among kinabuhi kung wala ang imong tabang. Tabangi kami, Lord God, tungod kay ikaw ang among panabang. Tanan namong tabang, Lord God, nagagikan diha kanimo. Lord, salamat sa imong pag-uban kanamo karong gabi una, gikan sa pagsugodan tud sa pagtapos. Lord, ikaw ang makikistorya sa mga tawo nga naminaw nga naa sa pikas nga screen. Ikaw ang Ginoo nga maoy magapanglihok sa ilahang kinabuhi. Imo silang tagaan og paglaom, Lord God, nga sila mahibalik sa imuhang kiliran. Nga kanunay ka, Lord God, nga duolon, kanunay ka, Lord God, nga mapalalom pa ang among relasyon diha kanimo. Lord, salamat sa tanan. Ang tanang dungog, himaya og mga pagdaig. Kanimo lamang amahan. Dalaygon ka sa way katapusan sa pangalan Jesus. Amen. So, mayong gabi, good night. To God be all the glory. Have a happy weekend. So, see you tomorrow. Bye.